kala ang atong sender si Judith. May ginaingon, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Ingon ani ang among mga silingan, mga mapahitason kaayo, sukad na nagkalarga gawas ang ilang anak. Pero aron inyo masabtan ang istorya, ingnon ko anis pagsugod. Marie! Marie Judith! Oy, Maritisi, namo ka nas bintana ninyo, oy. Tayo pa ka diya, kay maduol ko diya, ha? Ah, ansa man, Mari? Kining Marie, pangyo ako gamay dia Maribi. Ansa man, wa may bugas? Napa may bugas si Marie pero wa mi para sudan. Wa pa manggod maabot si Bagdukgur ang akong bana ba? Aw, way problema, Mari, oy. Pila may magikinahanglan. Pwede mga 1 kilang Marie. Uy, mahalagod anang sudan na nga inyong paliton. Ay, da naman na sa sunod adlaw Marie. Aw, mao ba? Pero, mauli man ka tos Bagdok. Oo, mauli to siya Marie pero ang ako og dunay kuan ba emergency di pa to makauli. Ah, sige, Mari. 1K, Mari, oh. Ay, salamat kaayo Marie ha. Ingon anak mi anak nilang pamilya, ha? Di kong kabalibad kay maluoy man ko. Sa di ay nanguham niya mo sa kalibo. Uy, unsa amo ko no sila para sudan. Nya di ka magsukpa ka anag sig paningil. Ay, di man ko maningil. Unsa di ka maningil? Di ko maningil kay magkuwat ako mubayad na sila. Onyag di mo bayad. Grabe sad nila. Kasi kita sa tumbay, kada adlaw makakita siya nako. Di may namdam gid siya nga may utang siya. Oh. Pinsa lang yun. Matutyog to sa kalibo niya. Ano mo di ay? Bantay ka yun. Gang, wapa giba ihatod ang pa-deliver na kong siumay, gang. Wapa oy, basig nagdong pa to ere. Na naman dahil paribagdog, pero may kisos Maritisi. Don! Yan ang imong gi-order nga siumay. Nagitingali na sila yung kwarta, kaya nag-order na kung sila siumay. Tawagan ako sa dadoy. Dako na ko akong tingog aron makadungog si Maritisi. Dong! Dadoy! Wapay nanawag na ko ng cellphone nga mabayad silang utang? Isa man. Basta kay manawag na ko. Ingna ko ha. Karon tong iyang saad nga mo bayad. Uyala, si Ay, Marie bawa ako Judith. dong ha. Huwag na yung manawag sa akong cellphone kay nabukbuk akong tanom dire. O day. Dahil duha nga misaad karon silang mubayad silang uwam na ako. Palihog ko. Ayay, apil man ka ako ato. Duha ko no ang bisaad. Ako man tingali ko sa ato. Karon ra pa itong akong bisaadan nga nikapot ti Bagduk. Inahak biani. Wala pa may paus Bagduk nga nagungtang ko kwarta ni Marie Judith. Sa kalibo ra ba to? Saon man ako ani ha? Wala pa gitunol na ako ang kanahan nga kwarta. Ako ba ka siyang ingon, no? Pala na. Waton lang na ako nga may itunol siya. Ang kanahan nga Maritisi ay huwag mo gawas. Naipaw ko nakadungog to, pero wala mo gawas. Ahak, ni babayahan na, eh. Sige lang, waton lang gina kong mupayad. Miabot na lang usa ka semana gikan sa ilang pagpanghuwam, huwag mo pakita lang ko Stacy. Wa na mo gawas-gawas. Wa na lang sa kumusulti sa kumbana kay basig kami na sa dunya hinuon ang mag-away. Uy, hala. Patay. Ikasugat ako si Marie Judith. Saon man ako, ani? Ay, malihay ko. Ato ko agi pikas. Agi kipikas dan. Magdali ko. May kayo pa sa kapantay na akong datong ikasugat. Magdapas kublay ang agianan. Abi ka ni Maritisi, nga wa ko makita niya nga mitipas siya glayng agianan. Pero wa siya kahibaw nga nahibaw kung asa siya paingon. Mao nga ako siyang giunhan sa iya katuan. Noy Muhing! Noy! Oo, tise. Niya ka mo lagi, ha? Wadi ka manindarubuhan. Wa lagi Noy, uy! Wa ko kabawi sa kumpunan kay dakan lagi nangutay na ako niya. Wa man mamayad. Uy, kaluoy, sad. Pwede kong masud, Noy Muhing? Oo, sud, ha? Pwede mo gilisag di kabsod. Basta ka lang ko, Noy, kay naman ko kuy tuyo ni mo. Kanang lain kayo garita sa gawas. Na ay makakita. Sige. Napar mo ko yung bisita, da. Sige, dali, sud, rin. O saan man tayo tuyo ni mo nako, ha? Kanang manghuwam unta ko ni mo
para po nanoy ba kay wa pa man gud mamayad ang mga nangutang nako. Kanang hastang paita lagi, uy. Kisa ba mga tuhan ang nangutang nimo? Ay da, abo rin kong masiligan gud. Nagsalig nga maayo kay kung tao. Labi ng tapad na mo, pagkaagnaong, uy, di kid bayad. Mo ba? Dali, sorry. Ari lingkod. Mulakaw naman itong tao-tao na kumisita. Dali. Ay, salamat na ya. Nada kay bisita? Mayong adlo. May adlaw, Mare. Ikaw di ay na, Mary? Oo. Kaila di mo? Kaila kay Noy, uy. Tapad a good big bye. Silingan mo? Sobra pa silingan, Noy. Kumari pa cute. Usa ko di ay. Nahala. Sige, kaila man di ay mo. Ikaw na lang sulti niya, ha? Ha? Kuan, kini isik ka na kwarta ngayon mong pag-awaman. Ako iyaha na. Ako ray ang gipada. Sa di ay? Mangutang kag kwarta, Mare. Kuan, unta, Mary, kay kinahanglanon. Kinahanglanon kaayo ni mong kwarta. Unya ang bayad. Unya na lang inig-abot sa imong bana nga si Bagdok. Katunghuam na ko ni mong usa ka libo, Mary. Karon na lang to, ha? Okay na to, Mari, oy. Pila man tayo imong huwamon. Daoy, maikog man ko ni mo, Mary, uy. Ikog ba, oy? Wamang gani ka mauwaw. Maikog na ba? Sige, pagsabot mo diya. Biyata lang mo, ha? Biyata mo. Sabot mo diya. Mary, pasensya na ka, Mary, ha? Okay ra, Mari, oy. Nakasabot man ko. Ang ako lang, kung unsa imong isaad, tumana lang yun. Kay kung ako'y musaad, mutuman mayagid ko. Unya, kinahanglan sad nga, bayran gid ko nimo sa imong utang nako. Kay para makahuam ka sunod pa, maglimot-limot man ka. Kung maglimot-limot ka, wa na mo salig nimo, wa na mo pahuam nimo. Ay, sorry lang kaayo, Mary. Nahala, sige, pautangon ta ka. Pila ma imong huwamon. Tricky lang unta, Mary, kay ako mag-ununtang ipamayad sa uban ako mga utang. Mao ba? Sige. So, bayran nimo katong imong huwam nako nga 1K. Pwede sa sunod ang to, Mary. Inig bayad na ako nimo. Ipuno lang to. Ingon ka, mamayad ka sa mga utang nimo. Di ay no. Sige, kuha lang 1K, Mary. Sige, Mari. 1K, di lang to na ako tubuan. 1K lang gihapon ang akong kuhaon. So, 2K na lang. Oo, Mary. 2K na lang. Okay, sige, larga. Bisan unsaon, gahi gid ning kumari na kong mobayad sa iyang gihuwam nako nga 3K. Dilimot-limutan, uy. Unya na kapait kay di na mo pakita. Di na hapit mo gawa sa ilang bay. Perting lagutan sa kumbana. Siya bayad taon ka, uy. Gipahuwang pa ni mo tricky nga umang ganyan na bayad sa 1K gipahuwang niya sa una. Yuman niya sa una. Ya karon tricky na sa noon. Noon sa man taon ka, uy. Naluoy man ko. Sagi na lang, uy. Okay ra to. Bitan. Ako to gipasabot og maayo. Ay, pantag bitaw pagilakila ka. Nga makurotan ng puhunan ni mo kay dakag mayat. Ay sus, di ko mag-uol dong. Kinsaray kabaan. Naago na Ginoo. Kita gamay ra man kay tagtubo. Ang atong tuyo nga makatabang ta. Pero og di sila motarog bayad. Aw, sila nagyapoy mag-antos eh. Di na gina sila mo asenso. Matay pa. Dahil Judith. Huwag yun sila mamayad. Ako lang silang gitugyan nga tos Ginoo. Unya naka-abroad ang ilang anak, nagapausap sila sa ilang bay, kay pinadaan naman og kwarta sa ilang anak ato sa abroad. Pero wag yun mahinumdum sa ilang utang ay. Usa ka adlaw ana naa sa gawa si Tessy. Uy, Maritise, ninduta na sa inyong bay, uy. Oo. Uy, Milyo, ang kanang third floor ba? Pataas-taas sa daha? Kay, atura ba na, ako para ba na ipa-rooftop? Kay magbutang ko gamayng gym sa ibabaw. Butangan dahil ni mo rooftop, Mare. Ay, tugpahanan magudunta na sa helicopter, Mari. Unya, alisod pa man ang pagkuha og lisensya sa helicopter. Maugpaymoan ko na lang una naggamayng gym. Duta, no? Pila ka kwarto tanan ang naas-taas, Mare. Paabuhati laging daan og butanganan sa aircon, ha? Kay magpalit ko og aircon. Balig, upat ka buot. Kada kwarto, usa ka aircon. Wa man lang ko paminawa na. Murag na usab nagigamay sa Maritise. Taas nagkakliog. Paglisod naglingi. Delikado og mas teknik ning babayhana. Nabag-uhan bis yang kadato. Ikado. Pagdot, labay na ng sista ni mo, ay. Nanate karaoke. Ikaw ba lutukan na noon? Ay, magmantinir ka lang gihapon anang sista ni mo. Ay, Sabiya wow. ka tao, noy. Sama di ka gana karaoke? Gapay organ dito, ay.
Ta, kamo ang urgan-urgan. Di magkaraoke ka? Nasamot. Sagdil lang ko si. Paninda lang dito kimugbuad, uy. Nayaba ka diya. Dili na taon buhat akong ibaligya, no? Mga alahas na, no? Ah, mugirabi mo, uy. Oo! Pakiton ko ng mga tao nga hilas kayo ka di ato. Sa diyan nakalisod ta. Makahuwam na tagamay, mura nagsikinsa. Karon, pikat nila. Uy! Asa ba kukuligyan ang mga tawhana? Bahala na sila. Ha? Ang lahi naging batasan ni babayhana. Hilas kayo. Ako nga mo ay nakaluwas nila kani adto panahon silang kalisoy. Unya nang ngutang o paybayad-bayad. Nausap ang batasan ani bayhana. Hilas. Pero di mahimo ako ni diulon. Mulat ako gipadungog-dungog ani babayhana da. Karon lang gyud ka. Soy, tisi. Paggawas ako sa imong tinuod ng batasan na. Ganun ka diya, Bagdok? Ay pag-ingon anak, kay dili ra ba na imo hinaguan sa ato ra ba ng anak? Unyag sa atong anak, wag ko kitungod, ana. Hilom dia, uy. Ikaw mahilom, kay kaliwat mo mga musimos. Hilom dia, uy. Wa kay angay magdunya-dunya kay nailong nimo ay. Perting kataga. Eh ano, kanang uban diha, ngayon na. Ha? Sus, ayun na lang ka. Murag unsa ka dato. Ha? Magpahuwam na kwarta, mura nagkinsa. Ako gipadungog-dungog ni mo anak mare. Uy, hala. Manggutang ka kwarta na ako? Si mangutang. Ay pagilasilas uy. Mas ikaw pa'y utangan na mo. Imong utang ay wa pagyud na makibhangi bisag usak nako. Wala lang gani na nako tubuhi kay maluoy ko nimo. Naka-abroad lang imong anak hilas ka na kaayo. Nais ka lang. Sa DS. Ngano wa may kwarta? Oy day kanang kwarta nako ako nang hinaguan di parehas nang imo. Nga kwartas imong anak. Imong anak ang naghago, ikaw may nagpahimos. Dako gagkangkang sa imong kamot. Unsa din nagtisi? May utang ni kanila. Da, istorya na nila, oy. Suya maguna na ako. Sina suya? Hoy, kung di ka bagagnaong no, mubayad ka sa inyong utang, uy. Kami ang naluoy ninyo. Kay way kwarta. Kung wakay kwarta, ari ka daga na mo. Wakay bayad-bayad, unya hilas ka ng manulti, mura ka nagsikin sa ron. Eh, pala may utang niya ni mo, Marie. 3,000. Ang iyang rason, inikulik ko ron nimo, pero wakid mo tunol. Mulihay pag ikasugat ako. Hindi malagad ni mo, eh. Nangutang kang wak ka mong sultin ako. Animal ka. Aray! Sige, kulatahan na. Wala yung house. Baga na Ay ka. Ako mo ginawa niya. Sige, kulatahan na. Patiyan na. Ay! Tungod sa kong kalagot, nakasulti ko dili maayo. Ug mo na iyang gibasihan, gikiha ko niya, kay ako kuno siyang ipapatay. Hanggaw gyud. Mo na akong problema ron, kay gitinuod ko sa kanahan og kiha. Ug ang nakaproblema na kog maayo, kay ang akong bana ug ang iyang bana, wa na'y maayong buot, nagbaharay na. Unsaon man ni nako, uy, unsa man og kamo ang pasultihon? Judith. The press, good morning! Good morning, Lord. Salamat. Good morning, Lord. Salamat sa tanan. Sa tanan nga namati karon namo maayong pagpaminaw. Salamat gyud kayo. Salamat, Ate Pres. Judith nga katong giutangan ni Tisi. TC o Si Tisi na yung utang, Judy. buha nga po ng TC do. Nangutang niya Tulagi. kanap lang Lisod. utang kinahanglan bayran no. Lisod gyud. Utang gani bayran gyud na nato. Oo. Panalitan og watay kabayad ayon lang nato balibad ang atong giutangan nga ikuan ko ano sa hadi kay Oh. maglikay-likay ka nya mag Ya, pagkadato niya, siya pa Oo. batik sinultian. Ba't di pa kay, tinuod na, dili biya mayo, kay abini mo no? Kay kaning imong kinaiya ni Tisi, kay nani nga, na arang-arang na siya, nga, wa na siya muligi siya giutangan, doon na biya na karma. Karma. Ha? Hagi Doon na na. biya na karma. Hagi. Wabot ang higayon nga, magmahay ka, nga mawa na nimo ang tanan unya tungod sa imong pagkamapahitas on. Kana sa manaog-daog ka, Ate Pres, Oo. dato ka niya manaog-daog ka, daagya po na karma. Correct. Daagya po na karma, bisag kung saon pa na nimo. Sa saon ni mo panikasikay, mao ka lang gihapon, no? Oo. Ikadua sad, ang yahang gipanghambog inot ta sayang kahimtam karon buta nato na tubig-tubigan sila nindot og bayon sa padiha. Kwarta man sa iyang anak, ang buta ko pa sa is dili man iyang singot. Mao gyud. Dili siya proud unta kayo anak kay di man iyang ilang paninguha sa ilang anak. Oo.
Mauwaw ta, oy. Mauwaw ta na. Usa ka inahan, nasakay na ko sa bus, Na na naman. malitog dagko kay mga tiles, mga wirings dili sa Cebu. Pero yung bahay to sa South, kung ano ko may nangumpra nga dili man imong panday sa ako yun ituyo para makapili kung sa color o sa design kay ipada itukod na mo sa among bahay aron makita sa kong anak ang yang kwarta kinitaan. Asa di mo anak sa nasa barko nya kini yaman ning kwarta ko unya gitukod gipanindot sa inyong bahay ni kami nyo sa inyong anak dili man sa mapuyo kay inyo man ang bahay common sa sagdi lang at least nakakita siya sa kwartang yang gipada kaysa ang iya hurot lang gastos iyang babae ing ana kung pilam di mong sweldo sa mga anak sa ambot lang kay nga akong kanang allotment tag 50,000 mang buwan. Nako. Ing ana. Ngo, ang buto pa sa bot, iko okay mo na siya dili bang ko mo kanang bisag gihatag niya na ako. At least akong ipaayo sa bay aron kita siya nga ang kwarta wala na ko imok mo ko unsa kay bisag gihatag niya na ako iham ning kinitaan. Sa akong anak, di man ni ako agyod ng anak no. Nindot. So kaning naitabo ni Tisi nga natubig-tubig na dato siya dili siya angay magpataas kay ug ingnon niya siya ni kasi yang kumare Judith. Oh ang ako lagi ingnon niya sa ati press gulyat gilim ingnon niya ka nga oy na kay mga helicopter nga mutok pa sa mong bahay nga dako kayo di kagikan Bitaw. di kagikan abi kay Mati, kwan saday. usa na panultihan gulyat kanang abi kay langaw ni patong sa Davao. Langaw ni tungtung sa Kabaw. buko sa kabaw, magpakakabaw na Kabaw ka. Lisod gyud ay di maayo na imo ha tise. Di gyud bisag unsaon nimo. Kana pa siyang hambugira. Gyud Kana pa makakuan sa gamay nga kuan, mausab na Mausab na kinaiyan yung mo. Kana kunong kanalbang laging ng dato kanya gitkan kas pagkapobre mabaghuan ka Taguan. Ay na. Ang problema sa Rete Press kay ang bana ug ang banang tise murag Murag nagkakuan na, nagkaaway na lang. Kaaway-away. Tungod ana. Mga asawa nila. pananglitan o kanang karon kay nagkinahaay naman sila masito inigabot dito sa barangay man primero. Bagabagag na ni station no, kaya ang baga. tricky nga yung giutay ni Judith, to man gisang Bagyod. bayan. Bagyod. No? May pa na Stacy rin nagpautang buwan mayo na. Utang pa. Mato pa naapil man ilang mga bana di mo ko nagkalikayan nga ang mga bana marong matandog sa dalang garbo pero igabot nila sa barangay mahusay naman na kay musuti unsay rason unsay Iya, sinugdanan. kuan ko na bayaran ko ng TC ay ang utang oy para Bayrin na tisi oy kadagdagan mo kakagwarta tisi bayrin na. 3,000 ro kay mga utang niya na imo reply helicopter ng tugpas Helicopter mo. nimo. Oo. Dali maguba no ng kuan sa mga helicopter, ligid sa mga helicopter. Ako bigo na propellers helicopter lang. Iya ko nabutang ang gym, 5 ka ng gym. Wala pa ako mangisgot no pag-record ito aning gulyat no na Ano ba? helicopter nga nahag sa ano na ngamatay inta. Di man. Sa Bukidnon. Tulog 5 ka military asa apito di ay di Helicopter? sa kuan ni pasugong Impasugong. ang taas nga bundok bukid na siya. Dili man kay nabukid ang ipagsugong, kung nag-plane ra man na siya. Gani ang gibasa. Bukid doon lagi. Gani ang gibasa 5 pa man to ka military na Military pa doon asa man. ang mutaasa ka pa basta kay sa Air Force man to nga kuan. Adi ay? So mao na nga kay helicopter nga gi-order tungod sa kadako sa imong bahay ana gyud mo tugpa sa imong rooftop o panugwa pa kuno helicopter ya imong gym. Kaya mo na ang 3 mil bayari lang. Gamay ra ana. Ay, nga dato ka naman karon, Maog di ba? Kaya nung kagulyat nga ningon ang tao sa to diha sa balaang kasulatan sa Holy Bible nga dagan ako mais puno na akong kamalig niya na akong bino niya na akong makaon niya ko'y mga babae maglipay ko niya ginay sa Ginoo karong gabi mamatay ka Oh. ana no Untang gitanan. Oh. Gikuha sa tanan, gikuha sa Ginoo ing kinabuhi. Wag yun siya nabilib sa pero Patanan. pero lain matungko namatay gulyat pati Priscilla Unsa may namatay? 5 minutos mabuhi Kaya nagpabuhi. salamat pagbudagan dito sa laman no Kuna ko ang Paso Tihon.